kabayan! Si Lucy po ako. From Cagayan de Oro City. Na ako karon dinhi karon nag-live po ako. Nag-live ako para ako ning ipahibalo sa inyo ang unsay naa nako karon. Taga Cagayan de Oro City ko, Philippines, Bisaya. Pero karon na ko sa Toronto, Canada, nagtrabaho kauban sa akong pamilya. Nana po diri akong pamilya. So karon na ako karon diri sa inyo kay akong ipahibalo sa inyo ha. Unsay naa nako karon nga nakahibalo ko nga kini siya makaayo kani para akong i-share kaninyong tanan. Ako si Lucy Umpok Bahian, taga Cagayan de Oro originally, nanana ko karon sa Toronto, and also owner po ko sa digital business, online business. So kaya nga na ako karon sa inyo ha, kay ako ning nakuanan, akong nadiskubrihan ni siya. Kabalo mo dinhi sa abroad, lisod kay sa nga tanan, lisod kay mangita og kanang bitang trabaho nga sige kag trabaho alas 7 padulong sa alas 7 sa gabi ni imo pong bana mo ra gyapon nga oras kapoy na kay sa nga tanan mong duha kay dinhi sa Canada kung isa ra gid ang magtrabaho dili gid na siya paigo. Mahurot gid dili gid na siya paigo kay taas kayo ang standard dinhi sa panginabuhi dinhi ang atong standard of living diri. Taas gid kay sang tanan. Ako lang ni ipahibalo sa inyo ha. Ngayong ani ang kinabuhi sa abroad. Kung isa ra gid kabuk ang matrabaho, wala jud mo maipon. Wala gid mo ang inyong mga anak dili gid makapa-eskwela dinhi. Dili makapa-eskwela dinhi kung isa ra mo. So karon na ako dinhi sa inyo ha, sa inyong atubangan. Ako nag-introduce sa inyo ang online business. So, nakadako kay ni katabang sa ako as my plan B. Kasi kung dili ko mag-plan B din magunahuna, dili gina siya paigo tungod sa kamahal na sa mga palaliton karon. Maski mang asa sigurong dapita karon kahit sa Pilipinas, sa Europe o asa dinhi sa Canada, samot na. So taas gid kay sa nga tanan ang standard of living. So kita tanan mangita-gitag pamaagi unsaon nato pagkabuhi at the same time unsaon nato pagkatigom para sa pagkatigulang makaulit tag Pilipinas, mauli mi Pilipinas, napud mi mahimo, napud mi mabitbit na matigom. Kalisod kay sa tanan matigulang ta nga wala tay gitigom. Di po ta makasalig sa tong mga anak puhon kay basin po tong mga anak puhon kung naapod sila'y kaugalingon ng pamilya. So bisag unsaon nila gusto nilang mutabang sa atua, pero di po sila makatabang kay enough ra pod para sa ilaha. So mintras karon nga napatay kapasidad nga mangita tag extra, mangita tag plan B sa extra income ato nang himuon. So mga igsoon ko, mga kababayan, mga kahigalaan sa tibuok kalibutan, ang ato lang gikinahanglan is cellphone, iPad pwede, then laptop plus the internet. Maura na atong gikahinanglan ng mga igsuon. So kana pag humandayon o kung kana to learn to know more sa more details ani nga business, ikuan lang, i-check ang akong website www.lucyramelbahian.com, and then i-register lang din imong pangalan. Ibutang nimo imong pangalan, imong email address para mahitahatag nako sa imuha ang full details. So pagkahuman din na tanawon ninyo, sabton ninyo maayo kay kana igid siya dako kay katabang kanako. So ako lang pud siyang ipamahagi sa inyo o i-share sa inyong tanan unsa pa Bisaya. So ako lang ika-share sa inyo ang tanan nga kuan kana bang mao ni nakaayo sa ako So I don't want to keep, dili na ko gusto nga i-keep lang nako sa akong kaugalingon na sa ako lang, kasi kitang tanan nangahinanglan kitang tanan as far as I know. Nangahinanglan ta tanan nga unsaon nato pag-uswag sa atong kinabuhi. Nga muligway-ligway pud ta gamay sa atong panginabuhi ug atong kinabuhi. So makapuyot ta, makakaon tag eksakto, makapalitag mga pagkaon natong gusto nato, makatigom po tag ginagmay, at the same time maayos atong panginabuhi. So na ako karon mga kaigsuonan. So ayaw lang kalimot, imo lang na siyang i-click lang nimo ang www.lucyramelbahian.com. Ibutang imong pangalan, ibutang imong email address para mahatag nako sa imo ang full details. So mga kaigsuonan ko nga asang dapita karon tibo kalibutan. Maayong gabi sa inyong tanan, maayong buntag sa inyong tanan, maayong hapon kaninyong tanan.
So niya karon si Lucy Bahian ang inyong nagistorya karon para akong i-share sa inyo unsay naa nako. So kaloy sa Ginoo at magampo ko sa atong tanan nga maayo atong mga panglawas ug safety pud ta sa atong kuan. So God bless and God is always with us. So tanan natong buhaton sa atong kinabuhi, let us honor God. Ato silang pasalamatan ang Ginoo sa atong kinabuhi. So daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw sa ani nga video og hopefully nga makahatag ni sa inyo og ada kong impormasyon o pag-usab sa atong kinabuhi. Okay. Bye-bye. Bye. God bless.